Good morning. Ito na ko sang danga vegetable lumpia. Kabot ko buntag sa zona katawad ko taman. Thank you Lord. Salamat sa nasa sa kinabuhi. Naman jay. Naman jay pwedeng paglagot. Masuko na po nga nung anak ko po daaning lugar ha. Pastilan gadid. Diyos ko Lord. Ringan sa ning Mrs. Huy, ngano na nung pagkadiha, baga puno kog naong, be? Balag baga kog naong, basta na ni kay sikay ko. Salamat Lord sa nag-ingan nga baga kog naong. Salamat ado. Katawan ko buntag alas 2 nangihiko mata ko. Naman din yung message. Hindi nga, huy manang baga sikag na o na anong pagkadiha. Uy, salamat sa Ginoo. Lugay ko nakatugog balik mga alas 2 kinaganahan ako nganong maglagot sila o ganito ko dani. Ang sabayang sa nila nga isang mo kong bandagan. Pero okay ra. Okay ra dyan. Okay ra tayo. Sa mga kuan, sa mga gamhanan na naglagot nga nako dirhe nga gulay nga lumpia pati raw na isang mga pag-umangkon. Aning gulay dani, ning kuan, isa. Diba gwapa? Gwapa ko gwapa nga gulay, diwas ang naong bagag naong, bagag naong. Tawan ako ng muntaga. Diya, kuan pa ko, magprito po ko o chicken. Prito po ko o chicken tangan o crispy pie. Good morning mong tanan. Happy morning dear. Salamat po ng balita sa agta. Balita sa agta. Naagay masuko. Ako pang hilabot. May pagpangkakay. Morning sa tanan diha kamang ko iba mo diha ron ang para na bamubang sa mga gantis. Kaning manok para ng bilanit, kabirin ng bilanit. Amahaw nila o pangbaon, ang isang lumpia, ang gulay. Diba? Morning, di ana ang para bawon sa mga kilos. Ready na ang pamahaw. Oh, kay damali. Diya pa. Pamahaw na ta. 5 minutes later. Mo na magluto. Ako na mga dan kayo.
Kumutay init. Ayan. Sus buntag pa di ko dani namangay na ko kay grabe ag sagbot sa kanas sa kanas kilid sa gahian kay nilagyan ko ng sarap kumakaan mga karon kay nasaliatan man na ha asang pa mga dyan yan ay mga dyan sa tubang ang kilid sa basketball nila tunapilin kay na kamulo pag trabaho kanila man daning kilid dapit sa ila ang kuan kanang putahan kay jagnay banakon usin ra ba jag banakon karon bisag asa kuya na banakon ron kay man nakan ra bagbay ano hinahinazan og dus ko dani taghuato pag mga bata mga naog kay sa ko nagluto kay ni pang naog sa mga bata mga ano po to prepare po sa lamesa para makapamahaw pa man maka naog kay alas 6 sa untag pa man mo ning sa yuwa ni dani sa kay labong wa pa mo sila tagadlaw kay bantao man sa daw nilang lugar dapit at bang ano hindi siguro sa inhaw dus kay daghang bukot-bukot pagkado sabag ka ng kuan iro kay sa buntag pamano pagkado sabag mga sigbin ipagkado aliwaros kay daghang mga sigbin ng liburaha mga tugot mga sigbin daghan kadtong sigbin tidaani nang labay ng mga estudyante na ni sa kuan elementary na ng San Isidro elementary o high school naman na doon magandang na labay ng mga bata kaya kaming public lagi sa zuman mo manang labay na ipakaduban ha agiro ang ibang mga batang ilid na sa duhan ang labay na hinahinay kanina pa yung tiwasan ron kay mga naog ng mga bata ron magandam na pag-islamisa panihan yun nagpaniguro ungay 5 minutes later. Gulay na sudan o lumpia sa suka. Okay be? 5 minutes later. Nili sa kus karizot kay naglikit na po ko dinugan kay na ay order kung saan isid doon baliktad ito guli para makalikit ko nagig ko sang igagaw okira ko no okra makauli sa kulay karizot pero mabalik ko ron maglikit. Maayong hapon. Di para napugog pa ni hapon sa mga Angeles.
Luto di ko kuan sa pajan. Bisaya pa sa pajan, shrimp. 5 minutes later. Hello, good morning. Salamat Lord, salamat sa lasas kinabuhi. Salamat sa patanong adlaw Martes. Ito ang sanuri pizza. Muna kahit di mana so kaya lang pizza. So kahindong ko ay kalindar sa tawag ko ang pizza haron. Dalawa ka adlaw na nari ron. Ay paman mabutag ang igagaw na umigiban ng mga bata. Pero karon siguro ang adlaw mo ay siguro to ganun eh. May bising din sa bukid. Munang prepare ko og kuan. Natugay din comment sa video des sang adlaw. Balik na ba ko na focus. Ano ko dani extra. Di na pala sa una nga adlaw ko na danhi. Extra na lang ko karon. Good morning, Ma'am Muning Ayop. Good morning. Ma'am Pili sa Taghap. Morning, Ma'am. Biyasa. Kayong nasod. Bila Ma'am Siri Ulrich. Kumusta naman ka, Ma'am? Ma'am sa mga Olimpinas. Sa mga avid followers, shout out niya sa Cebu, Sir Noel Dominguez. Good morning. Good morning tanan. Ma'am Pilisa Taghap diya sa Quezon City na nasadya. Kamusta kakaw sa Manila? Kamusta ang panahon? O ni Ma'am Vilma Macabalo. Good morning, Ma'am. Mayong buntag diha. Diha ni Ma'am Edina Orada Kanite. Good morning. Good morning sa tanan. Salamat diha punta sa labang magagahom nga kadagat patang buntaga. Kaya mga way kakulian sa kinabuhi. Di na mo pagpanahon karon no kung gisaba ang nasigbin kay kadlawon pa man. Kapay nagtikaw-tikaw. Sado ko nagluto kay anong mag-prepare ragbawon sa mga bata. Duha naman din sila ni eskwela o kuan. Full spirit kay graduate naman ang isa. Duha na naman silang asikasuhan o down kay isa sa may klase. Di na makaprepare ragbawon kay college na. First year college na. Kanila mang duha. Manasahay o kanang wa sila kuan o kina sila mag-ibaw ng luto. Malitratid sa eskwelahan. Kuan mag-prepare o sa doon. Diba? Kita-kita tag-atong minudo karon. Tara, ito na. Ito na kahang minudo. Dara. Oh, luto na. Oh. Lipay ng mga agisan eh. Lipay ng mga insurrectos. Ito. Ilan nagluto kay. Sige na magkainuga. Prito, fried. Maruka, fried yapon. Kani ka ng sauce na igulay. Karot sa noni o patatas. Sagol. Naman akong luto. Malapis ako. Arisan og saging armasin. Morning saging ni remix. Tara.
nahinog na parang kambal kambal